Wara oh. Alam ni pagkailan tapat-tapad o ni Agbay pa dyan. Karoon lang gagamala ka. Galasgaw ka tol. Imo ba nagkikita ako ka-chatmate? Saon na ko ni Ron eh. Nagkikita ko kong ka-chatmate ba pero wala mong kay motor kasakyan. Anyuon ang tingalin ako to kong kambal. Binhirman ako yung reader. Sinaon na to ni. Tol, dugag tol. Uy, tayo sabi. Pwede ko makahanyo ni mong motor na reader? Usap makato na grabe pasinaw na ko na ikaw rin mo gamit. Grabe mo ra matagdi kambal ni. Sige na ba ka nagpaabot sa dito sa ipart? Kambal lagi ta ka. Ugwa pala ko ilakpon tol. Pahirmon ta ka ni motor oy. Grabe pagagangula pa mo sa mong motor oy. Kadali ra manggod. Asa pa sa ipart mo taon? Ular na sa CR tol. Kadali ra bitaw tol. Dali ko lakon. Bisan pag muluhod ka na tol, dili gyud ka na ko mo na yung motor nako. Grabe. Ay pamangka sa laing tao tol. Lain man to usapan apo ilakaw ron. Sige tol, di medyo ka mapahiram niya. Usapan, ampo kayo lakaw day. Sige. Sige tol, pasensya ko kayo tol. Kadi, adto uno ko na chika ni utol. Ay, kay kasino kayo kong motor. Kadi, marap ako na ningingon na utol na doon sa CR. Oo, magulong bihana. Okay, may lain chika diri. Asa naman taon to siya, oy? Kanina na ka? Ay, salamat. Naabot na jud ka. Gaya na ako si paabot diri ah. Pasensya kayo ha, nanghiram pa mo motor. Pasalamat ka ba kay nagkagusto ko si mo ha? Kaya wala. Di ta ka paaboton. Nalit yung kaning permiro na itong kita ba? Ganino mo pa'y magkita na to nya. Late na ka. Sige, dire na lang ako ni butang motor. Dito ta Nancy. Lamanga din ni kambal oy, kidiskarte niya, maisahan ako. Kadiraning sa ito oy. Indo chagbiyo pero wa may prutas diri. Prutas ramay mo ginauna. Ang lamang diri nay pares. Sus oy, unsa man ang pares wa kay kanon? Parehas man mo sa to ang alasang. Laaganan man ni. Awan man mga istorya chung kay no. Adto sa nanta. Guwapo pang biyo rito. Ada, sikap man na oh. Ag chika ni kapon. Ay salamat, nakabot na yung gipart. Nagani nakahit sa silingan. Asa na gato kong ka-chatmate ni Reno? Ingo sa doon rin siya pero wala man dito. Pagitao na lang ako to. Asa man yun to siya bay? Uy, silingan man naman yung duha ka aktor oh. Oy pastor, nalay ka diri. Naman kayo mong duha diri. Pero usay kisakyan ninyo. Nangisir pod me. Wa ka kabalo na imong kambal na diha. Kung sa ingon mo, na akong kambal diri. Ingon sa sakuan, na sa ilakaw lain. Kalasgaw, dyan akong kambal ba? Nah, wa kasi mong kambal. Guwapa kay partner. Kalasgaw. Kaya sabi, asa mo nakita ganina? Nakita me? Ito dulsiyar. Kalasgaw na akong kambal. Bantog ra ka ng utanag. Asa mamikita dira sa ipart? Bantay lang to ron. Gamay ra ka ng ipart. Makitaan na rata mo ron. Katuingon nimo sa kuha ba? Kato ganing first pag mag first man sarita. Tong lugar ganing. Minduto tong nga lugar oy. Ay, isa ko nang tutubag ano ron. Ay, tama. Asa ko dato? Kaya nakalimot ako itong pangsinta ko na picture ba? Ha? Naunsa man ka nga katong niagi adlaw bagay to nimo gisend. Ay, kato. Nakaplano naman ito na ko. Bantay ka ha. Takapalag. Wara, hamisag ka mo to eh. Wara oh. Alam ni pagkailan tapat-tapad o ni Agbay pa dyan. Karoon lang gagamala ka. Galasgaw ka tol. Imo mo nagkikita ako ka-chatmate. Pareha lagi ko naong. Nga nung dili may magkaparehag naong nakambal ako na. Kita ang ka-chatmate. Dili siya. Hoy, kay stress naglibog nako. Ayaw kalibog. Ako yun din mo ka-chatmate. Dili na. Bisa pag ikaw ang kasapit wa kay klaro kay imong gipatubang imong kambal. Ay naunsa. Nasuko na minong kasakwa. Kanay kasabi oh. Ay dugtuan na si. Ako dito mo ka-chatmate. Grabe. Imo juga patunayan imong kaburito no. Bantog ra kay wa ko na mo gipahiram og motor kay ikaw na magkikita sa mong ka-chatmate.